Magkuyog Gihapon Ta. Paguling puhon sa Pilipinas. Pagori tuman sa Pilipinas, paguli tiuman. Puhon mo uli si Jay, gikan sa Vancouver, maglanding sa Cebu, mangita ni Jovito. Sa pier sa Tagbilaran, magakos nga hugot. Namiss di kabay, namiss sa di kaday. Layo man ta kadiyot, pero dili hangtod. Kayang pinasatong balay, diri taman tapo. Kulang gihapon kita, diri na sa piris. Jels ug Jovito, friends forever good. Lechon sa Cebu, Choco Hills sa Bohol, magsuroy tatanan, katawa way undang. Damgo sa panagtapok, mag-barbecue sa baybay sa Panglao, mag-video kay hangtod buntag sa balay. Mag-inom ug coke, istorya sa kinabuhi, Vancouver ug Bohol, nagabot na gyud. Uli na, Pinas na ta, Jelly, Jovito, tapok na. Snow ug dagat nagkahiusa, friends forever, way makabuang. Kuyog gihapon kita, sa kalipay ug kasakit. Jelly ug Jovito, friends forever tabay. Gikan sa layo, ni uli na gyud, sa yutang natauhan kompleto nata. Sound sa eroplano ni landing. Welcome home, Jelly. Bay! Andam na ang kanon! Jovito, hay lang ta, kauban na gyud. Kuyog gihapon, hangtod sa hangtod.